Hey, what's up mga meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! Mo. So today, mga meg, let's do fast talk with Tito Boy Abunda. So, kanang mag-fast talk, may naman niya. Tag 2020 ka questions. Yeah. Kadito tra ni siya, no? Sige. Christmas or New Year? New Year. Morning or evening? Evening. Black or white? Black. Money or love? Love. Pass mo. Copy that. Will Dasovich or Kong TV? Will. Matt Stoney or Zach Choi? That's Tony. Skastakli or Makagago wa Zach Man ka? Makagago up men ka. Idol ka, Lori. Kulafo or Emperador? Kulafo tayo dyan. Comedy movie or horror movie? Comedy movie. Favorite YouTuber? Kinchan. Bugo. Biggest insecurity? Harik kaning akong kuan. Ay, dito ko eh. Sige, basta Sa ka. ulo to. Basta Okay. to. Last time you cried? Itong diaway ko ni mo. Iyak na sana ako, kaso lalaki ako eh. Aso ito Lalay, lalay. Kinsay mas gwapo ninyo ni Makmak? Siya. Ay, sana all humble. Kung magkaanak kag lalaki, unsay imong ipangalan? Janelle Jr. Dilew. Kuan lang. Tomorrow. Sa tungan, Ecleticias. Hay siya? Sagot? Ansa to? Lain lang oy. Hindi ka ato, oy! Hindi ka ato, Iglesias? Asa? Enrique Iglesias? Dili. Kuan lang. Kan. Enrique. Thank you, oy. Ansa naman tani, ay! Bad girl or good girl? Bad girl. Ikaw na nagsultera ha. Unsay mas lisod, mabuta or mabungol? Mas lisod ang mabuta. One wish nga gusto nimong matupad this Christmas. Tagaan tagmay pang lawas. Sana all ha. Dakpon ka sa police, unsay imong kaso. Ah? Ikawat na ko yung kasing kasi. Goals in life, last. Maging successful someday. So, mga to siya na. So, it's my turn now. Mga lugar na ayaw mong puntahan. Lugar. Ha? Lisod ba naman? Joke ra, joke. Luman, Wala, ay. ano ang Wala, unang joke. titingnan mo sa taong first time mong na-meet? No! Ay! Ay! Tatlong, Hindi siya. tatlong apps na una mong binubuksan kapag magbukas ka ng cellphone mo. Facebook, Messenger, YouTube. Instagram kay Tagsara. Tall or short? All. Mga bagay na kinaiingitan mo sa ibang tao. On. Confidence. Brand ng damit na lagi mong binibili. Yaku. Ay, ako, uy. Ukay. Ay. Okay. Mga bagay na kinaiinisan mo sa sarili mo na hindi mo maalis. Ano? Insecure sometimes. Naniniwala ka ba sa multo? Naniniwala na ako sa forever. Hindi ako naniniwala kasi hindi pa ako nakakakita. Okay? Sa nga bagay nga dili mo ipiron. Ha? Hindi ako tapos. Kwarta ko. Abot lang ay. Isa man ay. Dili ko katipid. Abot lang. Bumsog kay kwarta. Hindi ako tipiron. Sabon, palaba. Sabon pala ba? Eh, gusto ko, paan siya. Kumot. Kailan ang huling business na nag-ano ka? Nag-ano? Kasi nag-ano? Toothbrush? Ganiha mo ito. Ganiha. Mansanitas, yo, mansanitas. Toothbrush. Sinong favorite basketball player? Janelle. Oy! Namatay di ko. O, bakit aday? Oy! Anong favorite local film mo? Local film? Eh, basta. Kuan? Kanang
Anything? Humihilik ka pag natutulog. Hindi. Ikaw na ka ba? Sure ka? Sure ka? Dako, may mga bugal-bugal. Bugal-bugal. Ito. Ikong good. Gaano ka kadalas umiinom ng alak? Gaano kadalas ang minsan? Kaan, bitaw ka lang. Sa usa ka week, mga... Depende kung naay mga ganap or naay mga hagad or naay mga libre. Mabiti ka palit day. Your type of music? R&B. Challenge. R&B challenge. Dogs or cats? Or dogs. Ay, ambot lang. Ay, di ko ganahan. Pero dogs na. Takot ka ba sa ipis? Of course! Bakit? Yes, day kay... Takot lang. O, ibi ako. Mga pagkaon nga ug makakita ka maglaway ka. Kanang kugan sa litso asa. Panit. Ubal. Ubal, uy. Kanang madali ka bang mapikon sa biro? Of course! Abnormal lang, niga. Ug siya gani manungog. Grabe kay manungog, pero siya ni sungod ma. Next! Jollibee or McDo? Jollibee. Bakit? This Jollibee is so yummy. Kailan kanus ka last nag-ampo o ni Simba? Baby, igabaan ko. Kaya ba mo, simba ko kani si Chin, good kay di ta, concentrate. Ay ano, kay masigil ng daga, sa makampo pa na, dahil di na ako musimba, dahil. Pero magampo ko every night before I go to sleep. Okay. Whether you believe it or not, no. Okay. Because I look like a animal, pero, dahil, kailan ta ginoo, dahil. Memorize pa nimo ang multiplication table. Dahil, wa ko paki, anaday. Sige, ikaw, Bek, sago ka. Wala. Drog mo, tanong-tanong. Uy, mabuti ka sa Kawawa na, buwan. siguro mo niya utrob, dahil ka. Sige na. Pero di mo sa kumawaw, uy, daw, say. Okay. Pero sa mga pride, kaya I salute you sa mga bansay, mga pride, raka mo na, uy. Kinsay paborito ni mong artista nga lalaki? Dahil, kipo nakakinsay, tubaga na, dahil, Ano? siyempre si DJ. Si DJ. Mr. DJ Ken. DJ. Daniel Padilla. Daniel John Ford. Abi ko DJ. Do? Og makartahan ka unsay una nimong paliton. Kasi kwartahan yun balay, yun. Yes. Ikaduha sa kinanday, then unos sa nanday, matuog sa ta. Yeah, so mo na to. Matog na ta. Mga tas kay. Speaking So, of ano man to, matuog kay- na ta, kung matuog na nakay- yun ni. So, kay, naawa lang ang duha, no? Lami, ra. Lami, rang tuog sa duha. So, ganiharag yun ta may mag-vlog, pero kay, maabot naman ni. Chikiti kita. So, mga to. So, ang next na mga vlog kay guess the YouTuber's voice. So, ako po ito si Ining, no, niya. Ako siya po ito kung kinsa lang ang mga YouTuber. Ah, So, sige. stay tuned. Stay tuned. Peace. Peace. Thank you. Hey, what's up, pakagago? Hey, makagago, I love you, my crush. Goodbye. To the flowers. Ay, dili, kay Jamil man din na. Sige. 1, 2, 3, go! Oh,